Higayod ang New Year ni ining 53 ka mga PDL sa Talisay City Jail Male Dormitory kay makauban nila ang ilang pamilya sa pagsugat sa tuig 2026. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Tungod sa maing binuhatan o Good Conduct Time Allowance o GCTA sud sa bilangguan, gipalaya ang 53 ka mga PDL sugod karong adlaw. Lakib sa excited nga makauban nila pagbalik sa gawas sa presuhan kining duha ka inahan nga nagpaabot gawas sa Talisay City Bay GMP facility sa ilang mga anak nga napreso kapin na sa 5 ka tuig. Makomplete family nami ba? Ma'am, bisan pa man ito, buluyago ni mo anak. Love gyud po na ko, ma'am. Love gyud po na ko na bisag badlongon na, ma'am. Ginawagwangan ako na, ma'am. Pero siya ra joy badlongon, ma'am. Pero gusto na ko nga unta magbutaan na siya ba? Tulo man nas nakabukta priso mamo niya. Nalaya na ang duha. Usa na lang na ipili na lang, ma'am. Kanang anon maludugutok, ma'am. Kanang mamuso, lagi tao na yagkaso. Kini mga pamilya diri karon nga nagpaabot sa ilahang kabanay nga bagong laya, ang pipila ka oras kini sila nagpaabot og excited kayo ato gyud kini makita sila mga panagway og sa ilang syagit. Gawa sa ilang maing binuhatan sulod sa prisuhan, napamatudan usab sa jail management kadunay nahimo silang kabag-uhan sa ilang mga kinabuhi. Gipanangkamutan sa Talisay City Bay GMP Male Dormitory nga makagawa sila sa jail facility o sa kaadlaw sa dili pa ang bag-ong tuig. Dako kayo na kong kalipay, ma'am, dili lang sa akong kagalingon o ikalipay sa nisa kong pamilya kay sa pagkatinuod lang, ma'am, hagbay na kong nangayo sa Ginoo nga tagaan ko ni akong gipangayo ang kalayaan. I-authorize man ta ana through Republic Act number 10592 nga mo grant o good conduct and time allowance para sa atong mga PDL nga i-display o good behavior during incarceration. Samtang kining 32 anyos nga si alias Tino, kinsa 17 ka tuig nga sud gawas na sa jail facility. Walay misugat nga kabanay, kinsa nasuko matud pa kaniya, human giunay niya pagpangawat tungod sa bisyo. Wala may nisugat sa iyang paglaya. Apan, mapasalamaton siya kay gisagop siya sa usa sa mga jail personnel sa Talisay City Jail. Sa personil nga dako ko pasalamat nga dako adapon nga dako patabawon sa farm sa hinaut naman magudawatod magbalik diri sa dani mo nga dili na ko nga bisag ako dako ko sa ninyo ma sa luwa gusto na ko mga sayop. Ako siyang kuan gayran siya. Gayran ako siya para matulin gadiyahan kuan. Panglanto siyang kinabuhi. Si Senior Jail Officer Juan Albert Alburo ang misugat kiniya sa iyang paggawas sa jail facility. Sa ilang pagkagawas nun, magpadayon ang pagpahigayrog aftercare program sa mga PDL. Panginaw sa kadagkuan ng pasilidad na unta saba kanila ang publiko ang muhatag og second chance sining mga bagong laya nga mga PDL. Hangpon sila og tabangan silang pagbago sa kinabuhi. Uban ni Clifford Lumayag ug Rod Prado. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak!